Halo mga bay, kumusta mamong tanan diri in tawon? Giningaw naman ko anig sige tabi diri sa kuan, YouTube ug Facebook. Oh, sa Facebook diri ko sige tabi bay. Mga unta ninyo bay, di ay koy kanon diri nga. Gitawag ko. Gisod ba ko kaon magagiibtan kung duha ka ngipon ko diri nya gitahi. Nya karon kani siya ba gitawag ni Egyptian rice with balalit mo ni ang tawag diri sa Middle East. Nasi pansit ba ipa-brown sa ang pansit gigisa ana kanon dai ina datay sudan diri nga manok prito wala may laing ma daog-daog diri bay kundi kanira mang yung pritong manok in taon. So mga unta ninyo musta mamong tanan diha ba okay unsa taan ni pikas ibabaw kompleto diri sa ubos tulo ka buok wala na tubangan na lang kompleto na ko ani ba diri bangkil wala na sad ni akong bangkil diri nya diri pud sa ubos duha ka buok ngipon sus kagamay na lang nako ngipon ihurot na nga ang kong ngipon dinhi sa nasus kabalasan. Kipot usa akong baba kay lisod man inga nga. Dito kang nagdako. Ang nagluto ko karon diri mga bay akong putahe ron. Kanira sudan namo, sudan pod nila, amahan. Iyang kaniyang binalay ug ang iyang apo kay mora may mga aon karon mora akong gilutuan kay wa pa man ang among babae ako mga alaga uban karon pa man Bernes mauli nga medyo gaan-gaan na kay may trabahoon karon pa naman na di pa kayo busy. Nauntay niyo ba? Una na lamang ko kaon sa akong kauban. Kaya gutom na gyud ko. Napakoy daghang buhaton po. Napakoy daghang liplayanan pa. Kay kani lagi na ako'y bagong apps karon nga kabisihan pod. Kada semana makakuan ko makatigom ko sa akong Gcash. Mayamang. Kani siya bay extra income ni siya bay. Nya, ang gusto niyo nga maapil ani lantawa lang ninyo sa description box ang mga information. Ako lang ibutang diha. Ug ang agency ID. Hay. Kinahanglan man gini siya nga naa kay agency ID. Inig fill up ni mo diri ani nga apps. Kay kung di ka mag-fill up diri agency ID, daghan kayo manawag sa imuha nya dili ka maka-points anang manawag sa imuha. Samok-samok lang na. Daghan kay manawag ibang lahi. Ang kuan ani ba? Nani siya task nga. 7 ka. Usa kibali isa ka semana. Aning isa ka semana nimo diri. Imo gini siyang kumplituhon. Kay kanyang ang makumpleto gini mo kada adlaw ani na kay ma-earn ani nga 10,000 beans. Nga, pwede na nimo siya i-cash out. Sud sa usa ka semana. Karon kung gusto sad ka nga magdagdagan ang imuhang mga points ani pwede sad mo apil ang mga padula-dula dinha sa kuan. Mga padulaan lang sa screen ninyo
para ma-assist mo ba yan? Para ma-assist mo, i-add lang ko sa ako ang Facebook account. Ako pong ibutang sa description. Pinagbuhat ko o bago na ko nga FB account. Aron nga ma-assist mo og tarong. Karon kung okay na akong pag-assist sa inyo ha, pwede na ta mo i-add sa ako ang GC. Kaya naasay mo tabang na to diha og explain ang mga atong mga first batch. Kaya naa naman ko first batch. Kung naa mo yung mga pangutana, okay na dyan ka ay mga utana. Kung maka-fill up na mo ani nga apps ba, nig-abri ninyo ani nga apps mo, ingon mo na siya nga sign in with Google, sign in your phone. In your phone lay pilian ninyo ha, kay para di ra mo maglisod. Kay og mo ingon pag sign in Google mo adto na pag kasi imong Google kay magngita ka sa code. Ang code ra may importante ani. Kung sa phone mo sign in ay imong number ra man imong ikuan niya. Makita anday nimo sa screen ang code. Sign in with phone lay inyong pilion kay para dili mo maglisod. Dayon ba? Kaning duha ka oras ani nga pag live. So ana maka-open naman mo. Pinduton ninyo ng home icon diha sa baba sa inyong phone. Nya nakabutang diha Go Live Room. Pindutan ng Go Live Room. Kanang Go Live Room, umahuman ninyo ng 2 ka oras ana, naamoy matigom ana nga 9,000 beans. Kugihan gina ninyo, magkugi gid mo ana sulod sa usa ka semana kay taas pa kay na og premyo kanang usa ka semana. Kay after 1 week ana, mugamay na inyong beans ana, gamay na lang og premyo ang kanang pag live ana. Pero dayon kanang another 2 ka oras pwede ra na nimo siya biyaan. Kani nga apps bay wala ni siya CPR. Pwede ra mo magsunata, magbidyuki. Wala ni siya CPR yun. Unya proven and tested ang kita diri kada semana. Ang dili lang pwede ani nga apps kanang like for example, nag-live ka diha atubang imong naong. Dili pwede ang bata, dili pwede maghigda-higda. Nya dili pwede nga ingat ani. Di pwede nga kanang maglantaw mo og salida. Nya naka full volume. Madunggan matrace man gud nila kanang naay mo nag-ana-ana ba salida nga inyong gilantaw. Matrace sa ani nga apps bisan pag wala mapakita sa ila. Pinaagi sa iyang background music matrace nila. Pinsang andro. Na inisod. Yes, dam. Nisod ang binalay sa kung amo kay kuan nakuha og jelly, nagimo mo og jelly kay ang bata paborito kay niya ba. Nya ba i-add lang ko ninyo diha sa ubos ha kay i-assist ra gyud ta mo walay problema. Bisag busy kaayo ko tan-aw lilion ra gyud ta mo. Kaning another 2 hours ba? Pwede ra siya biyaan. Mo adto mo sa inyohang kuan mo Go Live Room. Naman na isa ubos chat. Kanang chat, pindutan ng chat. Automatic na nga naka-live na mo. Nga. Mahibawaan na ninyo kung pila na ka-minutes ang inyong nahuman. Pinduto na inyo ng target na sa inyong screen. Target mo na. Nga kung mahuman na mo na kadadaw, gawas mo na sa inyong screen nga nahuman na ninyo. Congratulations nga na. Sige bye ha. Naawalan ninyo sa description box ani ang akong video.
Diha sa ubos, pindupangitaan lang yun ng mga araw-araw, diha paminduta lang na diha. Diha na ko isuwat ang mga info. Thank you kaayo ba. O lamang na atong bagong kabisihan karon. Proven ko siya nga na si income ba. Good luck ha. Pwede lagi din nyo putol-putulon yung live ani dili kanahanglan nga idiretso gyud ninyo live. Mas maayo kung naka-aircon mo katong live nga biyaan ra ibutang lang sa bugnaw nga lugar kaya basin mo init ang iyong cellphone ba mag-init. Nya kanang mag-live nga 2 ka oras kanang live task nga imuhang naong gikinahanglan ma-focus. Pwede rin kaya dalaw na ko rin manghugas, mag-live ko, lingi lang ko. Di lagi dulit na laylay po gamay. Nag-map ko, butang rapod na ko, nga muingon raman na siya nga, no face, wala daw mukha ni mo nga na-detect, muingon raman na, muingon kaya na, dagana da yun, ipatungod din mo nang. Nya bay, kung naimo tawag sa inyo nga ibang lahi, entertain na lang ninyo kay makabinsad mo anak. Pero ayaw lang jud ka nang maghilda mo magkuan kay mamainusan mo sa inyong beans. Basta ka nang sa kasimana nga taas ninyo pag amping jud mo anak. Mas maayo nga kamura jud ka ugalingon ninyo. Kaya di man siya kinahanglang viewers. Kinahanglang nga mahumanan na inyo yung task. Humanan ninyo na nga task. Tapos dako pa og points. Okay, after 1 week, mubaba na siya ka ng 9,000, mahimo na lang ng 1,000. Nya ka ng 1,000, mahimo na lang ng 500. Mao na pagkugi mo, ana. Okay? Thank you for watching, mga bye.